Pula kayo ang punto sa atong ebanghelyo karon maigsoon. Pagpaubos, humility. Para sa first reading ganina. Kita gud pagkatawhano na to, doon naman tay garbo. Ganahan man ta mapasidunggan. Tinood? Nay gani uban mangluod dayon og dili ka pasalamatan o kanami bisan dili mabasa ang intention sa misa, musuko dayon, mangaway. Sensitive kay ba? So pag kaning pride nato, kaning pasidunggan ba? Popularity, prestige, ano ba? Kwan kay sana, kandugunon kina sa atong mga tawhanon ba? So, mo ning gisulti ni Jesus nga simple na kayo. Ingon siya kung dapiton gani kamo, pagtambong usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo ug ang nagdapit kaninyong duha muduol ug moingon kanimo siya'y palingkura diha unya maulawan ka ug mapugos kag paglingkod sa labing ubos nga dapit. Nahitabo na rin ako maigsoon. Itambong ko og kumbira. Mga tao dito ang makailan ako. Ang nakailan ako, ang nag-imbitaran ako. Ang tagbalay ba? Dito na ako sa ubos. Mga nanggipa, sidunggan ko nga, uy nga, mga diyan, lingkod pa rin. Hari ka rin. Ikaw ko mo blessings pagkaon. Dili ta magsugod og kaon, og di nimo panalanginan. Mana. Dito na noon ko, abot na noon ko dito sa pinaka-lamisa yun. Atubangan sa inasal. Anyway, maigsoon. So, money, no? Atong hinumduman. Magpaubos lang kita. Gisan pa tanaw na to. Mas may pakuana niya. Ay lang. Be humble. No? Humility. Sige, manindog ta. Atong lito ko ng krido.